Lad. Yo, Lad. Libre, yo. Lama teman tol. Saan? Ano nanti, bay? Lima tao. Yan daw. Yun. Saan ba bibigyan nga daw? Di, ayaw. Yung mo, guys. Ayan, ayan. Ya, bentar kita dalam tak? Dalam. Hoy, patagin mo, guys. Ano daw? Ano daw? Oh, Magalipit ka, bay. Kabukak. oh, hey. Hoy. Belum. Lihat di video ya. Ya. Nih, video ka ka.
Falls. Di lechon nga balon tayo. Imi ah. Lechon nga balon tayo. Ah, saan ba ka na banglis lechon ton? Oh. Ganda po ng view. Lalay ah. Lalay, lalay. Nangit pinapuran. Board member, pa, dayan, minum sa balay. So, Lagi may sakay. Sakit na sinasakay na. Balay. dalam. Dalam na.
Hindi nga daw. Tutoy! Yo! Nagalis! Sorry, baru kasih. Tama ako eh. Hey! Naman to, dito na nga to.
Tutoy! Dito kita. Beri. Kung sa taasan ng Altong Gasing. Tutoy! Beri. Bilis. Gusto ko. Ang taas po. Saan? Tsura naman. Ito na po mga guys. Papunta na po kami sa inyong top ng Bantay. Hindi ka sa sibayatan. Shit, ang ganda po dito sa Gasing. Sa taas-taasan na po to. Sobrang taas po. Ito yan. Dito na kami sa kataas-taasan ng Gasing. Yan po, ang ganda po.
pasyal lang. Picture video. Ikaw, lapig sa tanong mo.
Yan. Lawan ba dyan? Ay, video ah.